sa tanan yan. Sayo kasi buntagan na nilhigos ako. Human kay talaga og nanay jud ka. Anak yun na jud kay time management, char, English. Nagsilhig ko, kung lugaw, misbis, pagkahuman, namisbis ko sa akong kita ng mga pechay, kay init ba yung panahon, mas maayo na siyang permintin na siya basa kay mamnay gusto sa pechay. So, manadungan-dungan akong trabaho kay syempre nangatuog pa sila. Man, at least ikaw manaho tanan, nga na lang sila mata nila. So, mabuhat na ako ang buhatunon. So, nag-on ko na. Manahong gibisbisan akong mga okra, syempre. Inana lang na siya ako gigamit nga pagbisbis kay para dili siya makusgan. Kay kung maggamit ko og kabo, makuan man na darog ang iyang tambok nga yuta ba nga mauban sa tubig mo na inana lang. Kuti kayo pero mas ganahan man jud ko og inana lang akong gamiton. So ako na siya kuan kay init kay ang panahon karon. Lisod na og permiti siya maughan ba. So kana nagpadayon po ko sa akong pag-pamisbis. Manana kay napoy hatun ko. So na lang malagay ko lugaw, man ako sa akong mga ibot kanina. So kailangan na naman akong anak. So syempre paulan na to sila. Kung siya ipakaon sa lugaw kay itong na sakit lagi siya. Kaya siya kuan mo ka o daghan nami. ba. Bernes. Bali sa gato saho. Sa gato sa imo? Pesos ba? Pesos. Lagi, kuha na ka buhok, 20 buhok. Nagtagsing ko raman. Sige ya. Sige. Kaya mo ipanglista, day. Sige ya. Sige na. Kung ito na lang ka na ako, di na sila mahulog. Nalibig.